Kasalanan si Esteban, may anak siyang kabayo, maoy iyang di kagulan. Inatos niya gipanton, apan bayot lang ihapon na os iyang pasa, kay dili man simple ra. Isunod niya sa army, apyong dayon ma. Ngunit sa Granada, masinggan ug pistula, ang bayot ni Bariban, istorya, mga sundalo natakdang mga may tenente nga utot ni Bandaragimon, mga sundalo nagmarsya, pakimbot-kimbot ang sapot. Kutas ko eh.